Kani si Pilipino, itukar na po diyang pagkalangay-langayon. Asa naman yung bataan eh. Kabalo na siya na, patay lakton ron. Wa jud ning tunga siya hang module. Sakay maayo ani, bili na lang na ko siyang silingan iyang module. Ang maayo ani, ako na ni ihatod sa iyang silingan. Uy, murag malit man ko siya akong atuon. Kuha na ko sa kumudul, ma'am. Dali, sulod Pilipi. Ngano karon pa man ka? Nikuha si mong module, kadiin man ka. Ma'am, daghan ikong trabaho sa balay, ma'am. Gisugat ako sa akong amahan pag pangumpay sa baka. Di pang pangumpay sa kanding. Pag-abot ko sa balay, palungag. Dayon, di pang law ko sa baboy. Kuman, ang akong amahan, nga buta, nag-imira dito. Tiguang man dito ang amahana, huwag kaluwi siyang mga anak. Pastila na na yung muhang amahan Pilipi. Naniguang naman ang ta. Sige pag-imil. Nahala, kuhaan ni muhang module o. Kuhaan na ni mong module o. Salamat, ma'am. Ah, sige. Adto na ko, ma'am. Ah, sige. Yam! Yam! Oh. Kay, nakuha ng module. Kuha na ni Pilipino ang Oo, module. nakuha na niya. Nga, nadugay mo siya. Ah, matod niya nga, gisugo na sa amahan nga. Nangumpay, nalaw baboy, naglungad pa. Akaway kaluoy ng amahana. Nag-apil-apil pa ng email. Nag-apil mo siya kim-in daw, mga may tingin ni Juan Felipe. Nag-kim-in daw ang amahan. Pagkaita, amahana. Huwag mo na kaluoy ng amahana. Wala dyan. Gisabi mo ang kanyang trabaho sa iyong anak. Eskwila pa, ang module na dito naman noon. Huwag yun na siyang anak. Module na, tara na. Ata na. Tara, tagabihan eh. Langay, ay gusto.